Pamilya sa namatay nga guest sa usa ka floating cottage sa Olango Island, Lapu-Lapu City, human misuway sa extreme water sport nga jumping balloon. Posibleng mapasaka og kaso batok sa management sa nasing floating cottage. Siloan meron din na adunay live update kabahin nini. May. Lankapin sa usa ka buwan na sukad na hitabo ang insidente apan kagahapon migawas ang taho nga daw gitan-aw karon sa pamilya sa namatay nga babaeng turista ang paghimo og legal nga lakang. Possible filing of case. Gikonpermar ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga kagahapon sa hapon may bisita sa Police Station 1 sa Olango Island ang pamilya sa namatay nga babaeng turista uban ang ilang abogado. Kini aron makakuha og mga dokumento sama sa police report nga posibleng magamit sa pagpasaka og kaso. Apan matud ni Torres, wala pa hingpit nga nakahukom ang pamilya sa namatay nga babaeng turista. Kung desidido na bagayod sila sa pagsangat og kaso. Naa pa sila certain percentage nga possible mag-negotiate pa sa tagiya sa resort. Then siguro within this week or within next week wala gi final decision ang tagiya o wala gi sila mo come up og win-win solution o unsa gid ang ilahang ariglo nga gustong mahitabo, siguro by next week, mo-final na gid sila o mo-file ba gid sila dili. Sa phone interview, gibutyag sa manager sa naasoing floating cottage nga wala sila magkaistorya kagahapon sa pamilya sa naasoing guest. Katapusan nilang chat sa pamilya niadtong hinapos nga bahin sa buwan sa Hulyo. I-chat ko nila nga pagpaguman ba sa lubong ara. I-chat ko na nihangi lang ko sa 500. Wala ba sila ni-reply? Dugang sa manager sa floating cottage, atol sa hitabo, nakahatag sila og 10,000 pesos nga inisyal nga bayranan sa hospital. Ug sila usab ang migasto sa pamliti gikan sa Olango Island hangtod na nga nada ang guest sa usa ka pribadong hospital sa Cebu City kay sila man ang nangunay sa pagdani ini. Dihang nakutluan gayud sa kinabuhi ang babaeng turista, mipadayag sila og interest sa pagpakigsettle sa pamilya ni ini. Apan gikatawng wa sila'y nakabot nga kasabutan kay usa ka milyon ka pesos man ang gipangayong danyos ni ini, apan 500,000 pesos ra ang ilang makaya kay niadtong Mayo pa lang nakasugod og operate ang ilang floating cottage. File sila, okay. Wala may mahimo ma'am, pero tumayan din na mo ang hangi tinapon. Pwede na mag-settle lang. Lan na hinabi nato sa telepono ang abogado sa pamilya sa namatay nga babaeng turista apan wa kini giluwatang pamahayag kay wa pa kini pagtugot sa iyang kliyente. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.